Nganong nakasiguro kita niya na igsuon tungod kay sa Biblia na tao si Kristo dili sa tingtugnaw. Ang December is winter na igsoon dito sa Israel perting tugnawa. Dili na pwede nimo matugway ang karnero niya ng panahona. Pero sa pagkatao ni Kristo, nanugway sila dito sa taliwala sa kagabion. Ang inyor yung gikapital kanang tigtugnaw. Ato naman nasubat. Sa Biblia na tao si Kristo dili sa tingtugnaw. Ang December is winter na igsoon dito sa Israel perting tugnawa. Dili na pwede nimo matugway ang karnero niya ng panahona. Pero sa pagkatao ni Kristo, nanugway sila dito sa taliwala sa kagabion. I agree with that. Tingtugnaw. Wala gyud tay lalis na. Bethlehem has a Mediterranean climate. A hot and dry summers and mild winters. Mild, ha? Di manina. Winter temperatures, middle of December to middle of March, can be cool and rainy. January is the coldest month with temperatures ranging from 1 to 13 degrees Celsius. So, ang December mga kaigsonan, winter pero mild. Ang coldest tuwa sa January. Nasa Lucas Kapitulo 2, versikulo gitawag na itong 4, atong tanawon igsoon. Dini sa versikulo 8. Og niadtong dapita may magbalantay sa mga karnero didto sa sibsibanan nga nagtukaw sa kagabion sa pagbantay sa ilang hayop. Nagtukaw sa kagabion, nagbantay silang kahayupan nga nagpasibsib. Og niining panahon na igsoon mo o kining niabot ang madulunda sa bersikulo 13 og sakalit diha uban sa panon nga nagdalayg sa Dios og nag-ingon. Okay, himaya sa Dios kalangitan. So nagipagdaig nila sa pagkatao ni Kristo. Now, panahon na dili tingtugnaw. Nakaroon pangutana. Makaadto ba di ay kay nag-iuman ang Lucas Kapitulo 2 ngang manulunda nagpadayag ngadto sa mga magbalantay sa karnero ug nag-ingon, himaya ang Dios ang kalinaw sa yuta. Kay adunay nagpakatao sa Bethlehem, ngagputos lamang og panapton, umadto kamo. So ang argumento diha mo, ngano man nga ang magbalantay sa karnero naman sa gawas nga tingtugnaw man. So wala man ta nagtuan ang word nga Christmas si Kristo na tao sa December 25. Kung moingon mo nga ang December 25 dili tinuod, how can you prove? So, wala man ta nagtuan ang word nga Christmas si Kristo na tao sa December 25. Give us the exact date nga dili December 25. So, wala man ta nagtuan ang word nga Christmas si Kristo na tao sa December 25. Now give us the truth kanus ang natawo sa Ginoo kay adto ko mo celebrar. So, wala man ta nagtuan ang word nga Christmas si Kristo na tao sa December 25. Ang kaproblema nato, sige tag-atake sa December 25, wa po tayo ikapuli. So, wala man ta nagtuan ang word nga Christmas si Kristo na tao sa December 25. To disprove na dili tinuod ang December 25, give us the exact date. Hangtod wala mo exact date, do not attack December 25.